morning comes at night. I don't understand. You and I so different now. We are always, always on the edge. Hearts are open wide. Different yet alike. You and I so different now. We are always, always on the edge. So mauna kini mga igsoon. Sunday sa alas 7 sa gabi dire mismo sa Senior Citizens Park Santo Niño Chapel and Park mga igsoon. Kuyog ni sa Carbon Market Redevelopment. Atong libuton mga igsoon aron makita ninyo. Karina sa hapon mga igsoon, miuwan kini kadali apan di kini makapugong sa mga subuanon nga suruyon kining Senior Citizens Park. Igsoon no. Doon ay mga pipila dire ka kuan tindahan na maligya og Sunday. Oh, you carry one. Then doon pa usa dire mga igsoon. Atong sir, utahan ako naman sir. Yes sir. Kaning Evening, sir. mayang gabi sir. Kaning Senior Citizens Park Chapel and Park karon 24/7 ni sir, kaning open ni siya hangtod buntag. Yes sir, open niya sir. Hangtod buntag yun. Yes sir, ano buntag niya. Ang atong guard ni sir is 24 hours mo sir. 24 hours po ang guard. Yes sir. Okay. So sa to pa kaning mga suga magbuntag yun ni siya. Ang kanina sa park sir, sa citizen, open ni siya. Sige po siya pero sa atong sulod sa chapel is Oo muna. tanan. Paong siya tanan. Paong na siya. Mga usang oras sa paungon sir. Alas 10 untok sa gabi sir. So mauna mga igsoon, mga alas 10 sa gabi paungon na ang suga sa sod sa chapel. Apan kining sa gawas magpabilin kani siyang gasiga hangtod sa Muhayag, no? Yes sir. Okay. Thank you sir ha. Yes sir.
nindot kay maigsoon kay doon ay mga garden lights, no? Doon na po yung mga benches. Maigsoon. Mauna ka na diya maigsoon ang City Hall sa Sugbo. Sudad sa Sugbo maigsoon. Alright, so adto ta sa ilahang night market maigsoon. Diri sa atubangan maigsoon na diri ang paghimuon nga Puso Village. Sir, may gabi. So karon maigsoon padung kita sa night market sa na kini siya nahimutang maigsoon sa bagsakan sa carbon. Kuyugi ko maigsoon atong sudlon ning bag-ong kalingawan sa Sugbo ron ang night market sa carbon. Everything daghanas tao maigsoon makalingaw. Sisling mga igsoon. Doon ay mga pasta, sisling. Doon ay pungko-pungko. Doon ay larsyan. Doon ay card reading mga igsoon. Klasik-klasik street foods maigsoon apan ato ka speakers maigsoon doon nagyapoy mga utanon. Laing matang sa street food mga igsoon ang makita nimo diri sa night market sa carbon. Mauna kini mga igsoon ang redevelop carbon market.
sa kita na may igsoon inasal. Maski nung tuon gabi na doon na po inasal. Katulo daw kini mga igsoon sa usa ka semana, katulo ni siya may tabo. Kaning night market. Walang kapag tubig. Kita gani kog mga putanon may igsoon sa mani may ibog jud ko. Labihan ka presko mga igsoon. Alright. Ginaot ko nga nalipay ka mo sa kuang ipakita karong adlaw mga igsoon. Sa uban nga wa pa naka-subscribe, subscribe nya mo sa Cebuano 123. This is Gawins. Nagpasalamat kanunay kaninyo mga igsoon. Amping mo o ginaot nga magpabiling kitang mahapsay. Ako ipakita ninyo mga igsoon sa suod aning chapel.